пилиппутигаллуутугутеқарпуа 3D-спилассаатигиллуатти Ori and the Blind Forest. уммалианаат наникуа таамалериарлугу аллақатанеққисиннаамаqa нормалисоруналу лин матторлугу спиллерлугунуаннэрториориуссуугу таамаалериарлуу эксариссусауанноорлуни спиллиттаамааллу ааллақатаанерниссеэ пилеринарсииннаққаллуни ааллаққаат таани аanu писуааллартип qoyangisaalluni isikkualuarmanavannерlу орпит аалиагерсимасу уммалианатту ангерлааттариақарпакка нерисиссак амамилумоорам силаанерлииссаалуарпатсигусақиақарпакка нерисиссак ори omaniarluntit piniartussiaangami
When Quori was wild, fin Quori was wild. Teamwork 각삭지가 미나가가 멸렸고 Sing for Santa. Sony to Cindy Quarter in War. Eli se tönärä on se toisessa. Sin Quad. Sin Quarter. Fin Quadabun Sword. Twin Quada Bin Dust. Dust Roar Bin Quada. Ona toquppatsuna tamaavimik nunaajoqtis. Fin to Spartik Quasta.
Nakatakbo nga. Inukasang amami. Dava. Demagavin. What? Suna na suna? Ay. Makko tadi att spela na doon na så jag bilisit lang kan bisa kan na. Ada doa sakte tokat ako to. Ay. Tapi campak sindang kita ngasak kam. Ambo damat. Nasa tunga dong no. Koy nakakbit. Kanang bad takpat. Long time. Masyado pisyan ito kaya siya Pero ako siya nagsakit na tapat tayo tingin siya. Sabi Apapap. Yeah. Sorry. No nakacho. Pisanta. H. Ito karakter. Namimiss siya. Siya nga happy. Very wonder. Kung ano pisya na ching wakatapi kong ayosyo siya nga. Long time. B. Kamangirakka doktor sautsiuko sa koktus siya. No nanganak siya. Magkwaching koktus siya po okay ko. Kaya matapak siya man. Kaya narunak siya so. Nakukata siya sama to me. Sedamap. Kamangirak banget. Matok saya. Sorry. Aduh, takut niyak sa nga. Ano sabi? Reasay na nabika na. Reasay na umuman.
long time. Nếu 약속 쓴다고 하면서 약속 쓴다고 다가 마시나? 아마 ipasok ko sa long time. Ako sa kanya sa tanin ito kasi ako dapat kau bisa namin turun sinang usyaga. Tapi sana metron si sindang kapon tom pisu di bitahan ni kong ira. Tatong nga sokak pa. Tatong mo jirak. Matuk sa amo ko. Ikakok sindang kasak nga masak kambo. 심한 멋진 것이 잤어. 저 나 그럼 앞에 씻지다 약속. 앞에 씻으니까 샤가. Api, terus ya no. Namak lang mag-show ako. Nawan na ako nakasinig ko. Checkpoint. Bye-bye. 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 Wah, tak tuh sih nunggu aja sepinggang nak. Jangan tak kamu. Kabiniak gitu nggak? Cek. Ay. Anak pinuniyang ina ba? Hihi, pinuniyak toksu. 점피 기시면이가 지금 나빠야 오나. Ano sabi? Kabo namin ating siya. Oh. 맞다, 떡비씨랑 어여. Ica con sinh đang ngọc phụ. Đây có sáng, hả nè.
일단 친구 신난 것밖에 넉더너이 야뭐 적 신난 것 뽕을 끄십 sorry và bi sudah dekat tak pun Centang gua bisa nih dapat senjata sakit duit naruh sunanak Java nagkaktak toksan ya kahit yung ano Java na mayuwak kita ako pa Unak siya ba? No. Nakama ba? Kuning sa dikot. Kuno nga ka pinakaksasyo nga si makakaching option lang dapat yung pasang na nga manak ko dahil yung sa kusay hindi siya baka dapat yung sa siya baka Wing. No. Yo. Tapi kok ako na pick up ako niko tatong ko sudah pinindit haretitio dan natang ko jingwa tapi kan ako na tunga dito sa kanil sa Pamawatan na sa kanya siya yung sapay ko. Tawag ko na siya naksungat siya. Kalakta ko yun. So, kami nga chika tamagkak. Cek. Senang ya lang ba? Open ito. Nadashi yung narakto ko yun.
anong baik sawa tapi ko kurato nga mira pisani tangira nga Yuhan sangat tapi ko nga ito nga ay mamaya sa kanking tapi ko nga chimut sinasita sa mga uyuchimut naksaksak chibiruin na kan ni tama-tamon sabi siya tapi ka nakurato nga tama-tamani Yum, yum, yum. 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 Yaman na rin nakasisyo. Wasisiyam. Isa mga doktor, kakang ate ang maksinaw. Sinang kasakot. Daba? Nakamupayaya ko yami. Makatatunga ka nung makta. Abang nila. Ay, Jesus. Daba? Diam mo? Na magkarasak. Ika nakuratungan. Ni! Ito. Ayun. Namin nga ito. Koto!
Reaksi energi kaitan. Keisi 0,5 Grade ini aman hingga ini. Api. Simplifikasi menggerak sal Dava Tamang kisitirareaksyon batarya na osso. Nadaktar po as kunas nas push. Oni sinas na push na Bye, bye.